kuan. So mo ni ang zani na ngalan sa Hotel Grace? Trip by Windham. Yeah. Pero mo ni ang room nilang mama. Ma, Ikaw naman siguro na isa kay ngani? Yeah. ah yeah, that's enough baby for you. In my suitcase. Uy, nindot kaya mong view diri. Oh, nindot kaayo. Ugma pa ni makita sa buntag. Maabri ang bintana? Kailan makashare ta ha? Ay, nakabidyo ni siya nakuan mapang vlog ni mama niya. Labuntag naman de. Uy, ano sa lang oras? Sunrise. Yeah, you want to change? O ni ang room na isa. Naagapon sila, agapon rin ang tawod. Parehara, good gapon. Duha. Oh, walay bugnaw diri dong. Mami o papa. Can I have that card for next door? For a second? Grace and... Please, can I have? Mo ni ang room na siya na. Wala, yung kape dito. Nasa grillan na maginabuhi na siya. Init po ko kape dito ay. Init po ka. Karon ang akong gusto mo ni. Wala tubig diri yata. Gidala niya ang takore sa bigas. Hindi na siya banyo. Naman sugaan ni. Andar ninyo ng mga suga kay siya isa ka shower. Kailangan kong video para sa luggage. Pwede mag-video pa ko? Okay. Surprise. April Fool's good. Please, Francine. Upa. Please, Francine. Please, Francine. Upa. Upa, kami. Naulaw na. Pila. Tapos na sa taas. Kasi Frank doon. Oh. Hindi siya. Di mo mag-presta ko kay ate man ko ninyo. Ate mo yung dua. Ate. Ate. Mami. Mamila. Sige. Sa Windham. Nag one night mi diri sa Windham before mi mo uli kuan Cagayan. Ay muna og na ko sa ubos init man di kay diri eh. Ang yan ako na. Like kani ang joystick pang adjust. Pwede po mo ipatumang sa imo ha. Saan na? Ayo nga, tubang sa kwate. Layo man siya oh. Hindi man siya yung lapuan. Hi guys. Welcome to my sister's vlog. Charis. We're here at SM MOA. So, Senior. Ang senior, pilang senior. yes. Loy. Pictures na tanong na yung Mall of Asia. Palihog lang. Wait lang mo. Wait lang. Hi, Francis! Oh.
tayong paliton, guys. Ice cream siguro. Di rin niya ampay ni nga ni. Pinsan eh. Kulang pa. Pagkutanas mamon sa yung gusto niya. Asa si Rem? Ilalas ko lang po 5 drinks. Oh, matcha. Oh, dili bato ra mga bago mo eh. Wala lagi super nino. Kay Chartur man na mo ha. Chartur na mo. Nein, das Erdbeer. Charging area ba dito rin? Charge man ta. Right. Kailangan po ang nag-take. Tambal kayo sa kawaw. Bangin yun ni Kaon. Gabi na ko nga pa diyan naman eh. Hoy, ko na sa ni si Francis lang iyasa. Mantuhula o dagan siya. Ba! Lo, di, masan makona po na siya. Si Francis. Dada gahinto. Kasi wala pa kay to 15 man. Pa-picture ka diri ma? Oo. Taon di sa alin. Siguro. Okay. May tarong tulog. Sige, ingon na to. Traffic kaayo. Muna muling itagbukid ani sa. Isa ka ingon kay mato pahatog sa bandin din. Reklamo. ano na, change. Francis naman. Francine, here. Francine.
Daghan sa BRT. Grace will take that. No, sama ko dyan ito ba? Answer. Hot say. Wala dong. Wala na may lifting. Sino ito? Nap lang. Napatay. May ragyod, wala niya, mama. May ragyod, wala niya, mama. The stairs would have been more comfortable. Okay. Now that's the luggage. Oh, yes, there's Stufe da, ey. Fuck, you didn't tell me there's a step. My God. I got a shock, ey. You want to go on a lap? Or na? The faces of the two.
Kylie? Kylie ang bikay. Ahan mo. Kylie Bikay! Kylie bikay. Mo. Mo gini ni daog ba? Oh. May premyo! Ay premyo gini mo ni daog. Agay. Agay mang ni ang limpyohanan at dili limpyohanan akong lens tay dili babong. Wow, aman si Kylie. Wait, amon mo. Ano po? Oh, Bikay! Natulog Kylie? Bikay! Bikay. Hapit naman maulian. Na. Inom, di ba naman itambal, ana? Wala, si Misha, di ako nalimutan. Nalimutan ako. I forgot my kuhan. Eh, may kuhan. Yeah? Alak, kadura. Saan? Jadi dulu kan yang bisa pemutan. Manusia selalu. Ben? Ala, te naman dia kaluoy ni Kylie Bikay. Nagbuol ko ba na ni Kylie Bikay. Sila ra ni daog ra ba ilang kuan. Tuan man, dikay magulo. Wala na to kadlaw dali. Sunod ila. Brother. Ikaw may dua. Oh, sila may dua. Paano po nila? Wala ba? Alam sa man heater. Ano heater? Paglap. Alam mo yun? Hello, si Cry. Dali, Driyang. Wala, nag-bless dito, Jo. Nag-bless na ka? Si Ate Angel? Please, kang Angel, uy. Please, ang attorney? Dito, Joshua. Igapos na mga attorney pa. Oo, ag na sila. Ito daw. Maybe seal. Nanchalat. Maybe seal. Picture it. Lo. Saan mo na? Soy sauce, ya. Kaya para kuan ba? Dili alkan si pagano nung kuan kanon. You want that?